Mipalit ng daan og bulak ug kandila si Angelina Chua bisan ug mga adlaw pa siya mobisita sa iyang anak sa sementeryo. Kay sumala niya, nahimo na niyang panata nga pizza 2 gyud sa Nobyembre siya nagabisita sa sementeryo aron managkot sa iyang mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na bisan pa man kaniadto. Ay ko kandila kay ang iyang pagmangkon mo may tigniyo sa akong abong sa akong anak. Bisan dunay pag-usbaw sa presyo sa mga bulak ug kandila, mipalit gihapon si Angelina aron duna siya mabit-bit nga panghalad sa iyang pagduaw sa iyang anak sa sementeryo. Aminado ang negosyanteng si Celintan nga dunay gyud gamayng pag-usbaw sa presyo sa iyang gibaligyang bulak ug kandila. Ay saka kayo sus Ginoo 500 ang kilo. Mahal kayo sir eh. So paso 60 o 50 lang. Ang kandila, Kandila na tagtulod 10, tag 5, tulo 20, na 30. Ano na 100. Ay hinahinay raman siya kuan ang tao tao sa ko di kay daghan o. Tama lang pod. sama ni Celine, dunay usbaw gamay sa mga baligyang bulak ug kandila ni Larry Quitos. Bisan dunay pagsaka sa presyo, hurot-hurot gihapon ang mga bulak nga display ni Larry din higawas sa Orchard Cemetery. Medyo malakas din po. Talagang season talaga ng fiesta ng patay, talagang okay naman siya. So kanina po mga 5 o'clock nag-start na kami nagbenta. Natapat siya, 1,000. So, para sa mga may kaya. How about ang Ito sir, po, yung hinahawakan niyo 50 pesos po siya. 50 pesos. May increase ba sa candle po? Ganun din po. Same lang din? Same lang po. Naglaom ang mga negosyante sama nila si Lin ug Larry nga mudagsang pagyud ang mga mobisita sa mga menteryo aron mahurot og kahalin ng ilang gipamaligyang bulak ug kandila karong adlaw sa mga minatay kay aron dili malugi silang gikapital sa negosyo. As of 11:30 ganyang buntag, gawas sulod na sa mga menteryo ang katawhan. Hapsay ug malinawon hinuon ang sitwasyon tungod sa pwersa sa mga otoridad nga naa nagbantay sa mga sementeryo sa syudad ug kooperasyon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.